Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Well, kumusta gabuntag na po dagan natong tanan mga kapanyawan. Huwebes karon na pizza 13 na sa Agosto tuig 2026. Welcome na po sa atong programa nga Kasikas sa Kabuntagon. Pinagi sa ato nga Kasikas sa pangawas, Kasikas sa pamuhi, Kasikas sa panguma. Nga giato dagan nato sa SED Marketing Incorporated nga mo kini tigamag tigapudapud sa mga produkto sa mga lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o ang ato ang SED Panyawan Plus with Mangustin. Kini nga tanan available sa mga parmasya, butika, drugstore, o mga groceria sa inyong mga lugar. Dani, naana ni dia sa may New Panda na Panabo City, nasa GCA Wet and Dry Goods. Sa may Kapalong, Davao del Norte, nasa Mabuhay Grocery. Dito sa Nabunturan, Davao de Oro, nasa Mabuhay CLC Grocery. While sa Visayan Village sa Tagum City, nasa KM Joy Store. Muna nga mga groceria mga kapanyawan. Pasubon ko, may buntaga ka na itong tanan. Sa mga nag-birthday po di karong alawa, happy birthday kanyang tanan. More birthdays to come. Gika na mo sa SED Marketing Incorporated. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantaleon. Atong ipadayon tong atong gisgutan kagahapon mga kapanyawan, no? May tungod nga ng parasites or bitok nga naasod sa tuang tinai. Itong ipadayon, tanbay lang ha, dinigyapon ay magbiya sa tuang Kasikas sa Kabuntagon. SED Health Report. Health Report. Nagpa-laboratory ko, akong sugar, 304. So, kada nakainom na ko aning seed panyawan, coffee mix. Wala ko kabutag-us kabulan. Sugar ko kusog. 117 na lang akong sugar. Kanira akong gi-maintain. Seed panyawan, coffee mix. Rosemary Kalumba, 61. Kalag-kalag, Ayongon, Negros Oriental. Lisod kayo kung kita dunay mga pagpangabuso sa tong lawas, sama sa bisyo, walay pagpili sa mga pagkaon, ug way disiplina sa kaugalingon. Hayan nga ang atong kidney maguba. Ug kung kini magpadayon, posible ang kidney failure. Apan, karon mamahimo na natong maampingan ang atong mga kidneys. Pinaagi kini sa tabang sa Kogon, sa SED Kogon Herbal Capsule. Ang kapsula nga dunay gahom sa Kogon plant, banaba ug panyawan herb, na pamatud-ang makatabang ug dako sa atong kidneys. SED Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon. Lawas Bas Kogon. A quality product of SED Marketing Incorporated. Mapalita karon sa mga butika. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Ayo, good kayo regimen ni sir, no? Ma-recommended na ko ni siya nga sabon. It is because gawa sa affordable na kayo siya, makita po yun mo imong kausaban. Basta kayo sa kuha kay mga few days lang siya, nakita na nako ang iyang effect nga. Makatabang gid siya sa imo. Dili maingon nga makapagwapa, pero makatabang sa imo skin nga smooth siya, tapos basta mag-glow gid ang imong skin kung mogamit ka ni. Barato ra jud kayo ni siya. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Well, baliktag padayon mga kapanyawan. Kagahapon katubitaong karang pagkahilo or kanang lutang kasi tawagan na sa kanang mga tsuy nga tinawagan. Pero kag kanang hay, ano ba? Sigas, di ba na? Wala kay focus ba? No? Lutang, wala ka sa huna-huna, tarong huna-huna. Tungod kay dili paigo ang nutrients. But pasabot ko lang ang nutrients nimo. Kay di ay
apektado ang imong concentration ug mental clarity kay ginakaon sa parasites or kanang bitok ang imong mga nutrients. Unya, ang ikanapulo kasi man to no kagahapon, baho ang gininhawa bisan og gabago nga nag-toothbrush. Kung adunay imbalance sa tinai tungod sa bitok, musaka ang baho hangtod na sa baba. So ang tip, limpyuhan ang tinai. Dili lang ang baba. So ang paglimpyo sa tinai, di man kabot atong kamot. Ang na ta doktor sa mga pamagi nga himuon nga malimpyuhan ang tinai. Something at doon na kay inumon, may pangpalimpyo sa atong tinai. Okay? Unyay kasiyam, kanunay nga pagpanakit sa kasukasuhan. Ang toxin sa bitok ang mamahimong nga maglihok sa dugo o mag-trigger sa inflammation sa mga joints or kanang kasukasuhan. So ang tip, warm water o minusan ang processed food. Mabaskog mo na sila basta makainom. Makakaunog ang sigagaw ng mga processed foods. O ika-12, kalit nga paglala sa food cravings ilabi na sa matamis. Parasites feed on sugar, maong mas nagakrib ka sa sweet kung anaa kini. Kung anaa nini. So ang tip niya mga kapanyawan, likay sa matamis, sama sa milk tea o soft drinks while nagahinlo sa tinai. Pasabutan na, doon na tayo ginainom, no? Doon na ginaresita sa doktor nga imong inumon para mahinluan ang imong tinai. Pero, niya po yung mga kuwan, mga kabanyawan, kanang nga gitawag o mga natural nga pamagi. Niya po ang mga pagkaon nga makatabang sa pagpatay sa parasites or kanang nga bitok. Ang samani nga mga pagkaon. Number 1, ahos. Number 2, luya. Ikatulo, kalabasa seeds. Anti-parasitic, kanang liso sa kalabasa. Ikaapat, papaya. Ikalima, malunggay. Ikaunom, oregano tea. Ikapito, apple cider vinegar diluted. Ikaunom, ang saging. O ikasiyam, pineapple or kanang pinya. Sumala mga pagkaong makatabang sa pagpatay sa bitok. While mga pagkaong angay likayan kung aduna kay bitok. Bitokon. Ang dako ro man tiyan ang bitukon. Ito. Yo, niya karon mga kapanyawan wala binas mga ginikanan na minaw karon. Kanya mga anak. Mga pagkaong angay likayan kung adunay parasites or bitok. Number 1 ginang tamis. Matamis nga mga pagkaon. Soft drinks, milk tea, kanang gitawag og hilay or undercook nga karne. Buto-sabot ng undercook kanang half cook lang. Undercook, no? Anya street food nga dili sigurado. Kung ikaw nom dirty water, ice nga dili sigurado sa source. Mo na bantayanan na to. Kanang commercial bitaw nga mga ice cubes nga ginapalit. Pag dili mo sigurado kung saan nga klases tubig gigamit na ayaw na lang gid mo og palit. Sana sa mga makadala og bitok. Kay wata masayod kung saan nga matang sa tubig ang gihimo og ice. Mas may nang kita mismo ang maghimog ice. Kaya kita nasayod kung asa gikan ang tubig. Unsa nga klase sa tubig ang atong gigamit para himuong ice. Tur ka na mga commercial nga ice, tindahan gikan. Bisan ganit yaning kuan nga. Dili man ingon pagdaot ha. Ay laglay na pagsabot. Dili ako arapon ni nga mga pagduda. Tinuod man o dili. Ay magduda ko gani anang mga suroy-suroy nga mga kuan. Mga mineral water. Tubig mo diya ma'am, tubig sir. Sa mua mo suroy. Tubig ma'am, tubig sir. Kadudag as ka nagika no. Tubig. Tinuod bagi ka nga mineral water. Pananlita na nga dili man ipagdaot. Kung ano ako mga expectation lang ba? Katuhuan dili. Balay niyo, binuangan da. May bawat natong watay kalibutan na ng tubig na din nagyapon sa gripo ng butang. Baligyag per galon. Suroy-suroy. Isa sa mga himuon sa napulo sa gulag duha. Oh, di man na mahalata. Katong duha ka galon mga tubig tubig nga gikagripo. Mao. Bitaw. So, kung dili ta sigurado, tinagi sa kanang pagpalit og mga ice, ayaw lang, ha? Samtang nga sa bigas bahin po mga kapanyawan, mga natural nga mga pamagi aron malikayan ang parasite. Unsa man ni nga mga natural nga pamagi aron malikayan nato ang bitok. Number 1. Pinaka-importante ni manghugas kita gakamot sa una mo kaon.
Mamo gini pinaka-importante. Kaya niya itong kamot, bisag asa raman mong manggunit, sigong sigunitan. Di ba? So, mukaon, manghugas yun. Mao gini tudlo sa mga kanitos, gagmay pa may bata. Sabi na, bisag magtinidor, kutsara ka, manghugas yapong gagkamot. Kaya may tendency yun nga, makalimot ka, makapunit ka yun sa pagkaon. Gamit ang kamot. Labi na, yun ka na magkinamot. Kaya ang ingon po sa uban, mas safety man po daw kung magkinamot ka. Labi na, mukaon ka na ng mga restaurant, mukaon ka na mga karinderya, mga warik-warik na mga kananan, mas may pang magkinamot. Kaysa mo gamit ka sa tsara o ka ng tinidor nga bisag kinsa ang nigamit ana. Huwag labaw sa tanan, wala ka masayod. Kung gitarong ba na paglimpyo, paghugas, gihumulan ba na, gibubuan ba na, gininitubig, wala. Wala ka masayod. Mas may pang magkinamot. So, importante, nga kanang gitawag og manghugas gidas kamot. Bauna mukaon, ha? Kung gina siya, basic gina siya mga kapanyawan. Ikaduha, hugasan og mayo ang gulay og prutas. Ikatulo, maglikay sa hilaw or kanang gitawag og medium cooked meats. Kanay mo na ni kanang mga half cook nga mga karne. Na half cook bitaw no kanang sugba, i-half cook lang. Kanang prito, i-half cook. Lami ng mga half cook. Kanang sinugbang nga karning baboy, half cook. Kay sagol siya kanang kinilaw nga isda. Para muluto na ang kuan na. Gato ng aslom sa suka. Mao. Ikalima, ikaw pat pa. Limpyo nga ilimnon o yelo. Yelo means ice. Tumara to kaganina mga kabanyawan. Kanang ice. Kung di ta sigurado ka sagikan ang tubig himog ice. Babi na sa mga ginabaligya, ayaw na lang. Mas may gitong safety o sigurado kita ang maghimo sa ice. Kaya nasayod taga-sagikan ang tubig natong himong ice. Ikalima, regular deworming, matagunom ka bulan, purga, deworming. Matagunom ka bulan, magpurga. Ilabi na akong adunay bata sa balay. Tunay mga bata. Ikaunom, warm water, matagabuntag. O ikapito, mukaon og ahos or ginger tea, panagsa. Lami mo lang ahos, labi ka ng pinirito. Magisa bitaw ka. Lami ka kauno na. Mawin lang na mga garlic chicken. Ano siya, lami na. O ka ng mani, nasa gulot ahos. Lami naman na, kauno mo ng ahos. Pero timan mga kapanyawan ha. Ang parasites o bitok, dili lang ang problema sa mga bata. Daghang ang mga hamtong ang adunay bitok. Apan wala nila masari tungod ordinary symptoms lang ang nasinatian. Kung nailhan nimo ang mga sayong nga timailhan, mas dali nimo nga mapaubos o mapababa ang toxins, maayo o mamayo ang digestion ug makapakusog sa resistensya. So muna mga kapanyawan, kung saon na to pag-control o pagwala kung ano na tayo bitok sa tuang para akana sa tuang nga tinai. O parasites ang tawag na no? Bitok sa tinai. Mo naman na sa mo. Importante na. So mga kapanyawan ha. Ito ang pinamdum nga sa tuang mga ginikanan, mga bata, anay-anak. Kanato po nga mga hamtom. Jadi man na maligaya na magitagsa-tagsa ka mga parasites. Pero uban, buka mo inom og alcohol. Alak, mo na mag-inom ka, gamay lang, dili pa sobrahan. Kaya para mapuda pang alcohol, pampatay sa kanang mga bitok or parasites nga nasa tuwang sulod sa tiyan. Alright? So, Kap Santa Cora sa mga kapanyawan, salamat tayo sa bitok. Ay, bitok. Oo. Salamat dahil sa napasidaan kontra bitok. Ang tulog mga yapon ha. Salamat sa tuwang panagakuyog sa itong kasika sa panglawas. Nagyatod ka na to mga kapanyawan sa SED Marketing Incorporated nga available ang ato ang mga produkto sama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic o ato ang SED Panyawan Plus with Mangustin. Nga available na kinistanan sa mga parmasya, butika, drugstore, mga groceria diya sa inyong tagsa-tagsat ka mga lugar. Ugma pohon na mga kapanyawan, padayon ta, isgutan na to mga sayop nga ginahimo nga makadaot sang hipon. Salamat kayo, may buntag. Ako gyapon ni Kapanyawan Bernard Pantaleon. May buntag kanatong tanan and pag-ayo-ayo.
Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa Sad Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantaleon. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.